Ipatawag ka mo karon tungod kay magplano ta sa moabutay na to nga Christmas party karong pizza 14. So magtampuhay lang siguro ta mga parig na re para dili kay ta mabugatan pod sa atong mga gasto. O yun ba mga na? O yun kay ko na pare, pero di man po na to ikapang hinambog nga napo ko'y 5 ka hektarya nga tangad. O dala lang ko gimakabugkot siguro para sa naman sa lechon. Ay maglitson dahil ta, Angkol? Oh, maglitsyon ta. Magani nagsabot ano para dili kay ta mabugatan. Magsabot ta kay magtampuhay tag mga kwarta para ikapalit nato og litsyon ug uban pang mga paliliton. Ah, okay, Kol. Di man na may panghambog, Kol, nga dagat kay migtuwain. Nga hinungdan nga nadato, me. Okay. So, ako ug akong pamilya, mudunit og tuwain para pangtay sa lechon. Ah, grabe. Toy ni mo ha, nya imo ha. Tanglad. O pre, Unya ikaw pare okto, unsa man pud ang imong madunit? Sa di man pa hinabog pre no, sa atong barangay ako may pinakadagay sugnod. Sugnod lang po na ko'y donate para panghaling sa atong litson. Na, naunsa man ni pagkasabutan ni. Usabon siguro nato ni ay. Oh, asa man mo? Lalagmi pa ni hatag ka Tito Okto. Oh, ano si Tito Okto man yung gitagaan? Ay nadiha. Kamu mga sluso kay mo. Wala ba mo kabalo nga ako'y nagatiman ka sayon. Kung wala ayang mama dire, di ba sayon? Oh, Tito, ikaw. Oh, nakita ninyo? ikaw sayon ba? Nagay mong papadahon ni mo tagay. Kuhan mang gulat. Ops, ay lagi mo bagdo silos. Kaya ako, kabalo mo nga ako yung gigugma ng duha ka bata. Ikaw po kwin na yung mama, dire uwa ni mo tagae. Kuhan mang gulat siya kung siya ka na. Op. Di lagi magsilos jail kay kani si Queen Queen ako'y mga tudan ni usahay sa eskwelahan. Mao nga ako'y pilanggaan ning duha. Di ba Queen Queen? Oh, Tito, ikaw. Oh, di ba? Ay na mo pagsilos og naiyatag sa kuha. Wala, ni sakit mong ulo, Tito. Wala man. Wala ka lulipong. Wala pod. Wala, ni sakit mong tiyan, Tito. Wala pod. Wala po kay kalintura, Tito. Wala pod. Sayun, okay pa. Tara. Meanwhile, Asa man ni mo gikan ni Queen Queen? Gikan manda ni kananay, Kol. Yung mang labay ka, basing spray gilo. Unsa? Na-spray no gilo? Dili, Kol, basin lang ba? Maong nag-try make isa ka Tito Okto. Karo, naman siya na unsa, di okay ra.